Bi, andam man ka ko nimo unungan, bi. Ay siyempre, bi, gimahal gud ka. Unya, ang imo asawa, basin masakpan ta. Ay kabala ka, kay pilion di ka, kung masakpan man ta. Sure ka, bi? Basig biyaan ako nimo sa ere ba? Asa naman to si Papa, bay? Naa poy mama, kita po'y suguon. Siya tay asawa. Kita po'y sugo-sugoon og pangita. Taysa. Mao man ni motor ni Papa, bay. Sa ato ba, na si Papa diriya. Tanawa na si Papa o, na ikaw ba babae? Nanay siya dire. Bantay lang ka, sumbong tinga mama. Ma! Ma! Asa ang po ni si mama ay? Kasula nang ginikanan na to ay. Kita may mapresyon. Agay! Ma! Usa may singgit-singgit nimo dira. Nakita na nimo imong papa? Oh, na dito, na ikaw ba babae? Unsa? Asa man sila dapit? Na dito sa may gumahan. Karon lang kag tawhan na ka. Diri na ka. Away na po ni Ron. Agay! Gima! Love! Love! Kinsa lang babae mong idala dira? Agay! Dili na ko magduha-duha og istorya. Unsa imong istorya, love? Di na ko nimo mahal. Bi, saan naman na to ni nga nasakpan naman ta? Ay kabala ka. Charm! Makigbulag na ko nimo. Unsa? Imo na mimbiyaan? Magunsa na lang mi sa imong anak ani. Basta nakadesign ako nga makigbulag ko. Kay gikapoy na ko sa sige na tog away halos taga adlaw na lang. Ug about sa ton anak, ay kabala kay mo suportar gihapon ko. Sige, pagkuyog mo, ay muligid ko. Sos, ligid dira. Tara, be. Ah! Agay, agay, agay! Layas dito! Wala kay pulos! Hila pa man ka sa akong asawa sa una.